May kailangan ito maglangan ng atong sender, si Silvestre. Kining akong problema, nagtuo kong gamay ra ug sayon ra kayo sulbaron. Pero pastilan, lisod man di ay. Kaya unsaon ang ako mga asawa ang hinungdan. Ay! Saan mo ganun ay? Ano eh? Ilong diha, katakanta diha niya, huwag ka maglungag dire. Usaw man taon ako paglung ako'y nga wa may bugas. Uy, ako pa mangitag bugas. Ako pa mo palitog bugas, ha? Eh, kinsa man mo palitog ka naon sa naman mo kwarta taon. Murason ka pag yun. Paglungag! Mao ni batasan sa akong asawa. Nga murabag ka nang gusto kong aniro niya ba? Magpakita gyud siya nga pagsik siya. Siya may hawod sa panimay. Gaan ba kay sa kamot ba? Bisa gamay ra kay hinungdan, dapat na yun. O, ako lagi ning tubayan. Patay man yun, ako man yung kumot. Pasam ta sa kayday. Ay, ito oras unahan ang jeepney stop. Di ka kita, buta ka. Dili ta mag-taxi day. Ay, taxi. Mas ka nagkakwarta da. Kadak ko atong gihatag na ko nimo. Unsa din itong ang gikumpra di ay. Unsay tawag ani. Ay, kung surang-surang nga bistri hatag na. Sige good. Mag-jeep lang ta. Layo araw sa jeep lista pero ba, uy. Uy. Si Susan na lang kami kasukan. Asawa di ba ako? Uy, pagdali na bistri, kahinay ba ni mo maglakaw? Bawa na sa nabitbit tayo ni kinumpra. Uy, unsam na siya, uy. Hi, bistri. Ay, bumot ito eh. Unsam mo ka, day, uy. Saan ka? Wanggol ka? Agay. Siya mo tawag malikad baka di ay kilas. Kinsa tong babayhana, imo tong kabya. Nayati na noon eh. Kung sabi kapit, tapitak ka matang ka eh. Si Susan man taon to asawa ni Bayago. Sasawa kayo na. Bayago, good. Pagtarong yun. Tingalig di nakaka na. Timag. Magdi na ka mabistri. Mabisto niya ka na ako. Bisto ko talo. Inoon sa patakka lang ka. Uy. Pakulata ka na ako, ha? Pati na sa Kaya mo sukol ka? Kita na din Sukol eh. ka? Mingunday kong sukol ko. Sukol ka? Sukol ko. Unsa sa ka makalimot tingog? Unsam saka din na. Say paminaw nimo. Naglikay lang yun ko ug nagpugong sa akong kagulingon. Pubida, gawanta lang yun ako ang tanan. Labi na sa mga tabi-tabi nga under ko niya. Nagpugong lang yun ko. Kaya nahibaw naman ko kung saan akong asawa. Pero siya, dili yun siya kapugong. Gamayang bikil at piti na yun. Ang sabi? Pre, nagpatasan ang asawa si mong amigo nga si Silvestre. Ano man yun sa mga? Ay, nakita man good nila dito sa Colon. Nya? Siyempre, si Silvestre, may atong suod, di ba? Si Silvestre may akong gisangpit. Igo-igo kong ingon nga, hi, Bistre. Gitubag maninoon kong pinasuko nga, hi, bungot sa itoy. O niya, isag ka ang mitanaw na ako. Milakaw ko dito, oy. Paina laging babayhana, oy, be. Nya? Wa ka badlong si Bistre siyang asawa? Ambot lang kay milakaw naman ko dito. Bugnoon pa lang kong kalit atong iyang asawa. Nga, sao na lang. Kabuang kong Bistre. Wa sa kabadlong sa asawa? Ha? Sige lang, be. Sige lang. Kung magkita mi, sukmata na ko siya na sipyat ganig tubag na ko. Bagay. Be. Kung saan ka, sugot mo ka naon kasi masawa. Pre, pwede layman ana, pre. Kanang malinaw lang kung pagkatao, pre. Now. Di ko gusto gubot ba? Mo lang ako lagi muli kay tao. Inom sa. Ha? Ay. Inom mo sa. Pero may init ang uwan mo. Oo, mama mo. Kaya anong ikaw magpabulong sa dega, ha? Man ko kalikay. Usa? Mao na diya? Usa mo maabot ang panahon nga wala kay kalikayan gyud. Karang masandi ka na sa bungbong ug wala kay kalikayan pa, be. Usaon mo lang ana nimo. Basta gid pre. Oh. Kay kutob sa kong mahimo pre. Pizza. Kutob mo mahimo. Ang ganon. Muli ka lang jud ko. Bahala na lang orang mga ginagmay nga pasakit god. Sige ginagmay. Naas diri ginagmay nya na sila mga dinagko na. Kana gong doklon ko. Laparuhon ko.
apakon ko. Nga giglagmay raman na. Magwanta ko ba na? Unya ang didag ko di ay. Kanang targeton ko kutsilyo. Antay na probida sa Ginoo ng Pusan kang dos-por-dos. Agoy! Ang karon yun pe. Tida. Naniguro pa kong daan. Puda. O saan ni Goro? Goro ka? Oo, naniguro ko na. Nagsuloob ka, Silpi. Bote mo silpi na ko. Kita ka. Ah. Para kang labayan ng mga butilya nga baso. Di plato ba? Ah. Sifting ogo. O, nya, safety ka na, safety ka. O sifty kayo. Kay, pag doon ako, puspusam di ko butilya. Unya. Kinalungnik. Ah. Buwak kong lungnik. Oh. Kapalay ko gusto lumih helmet atong higayon na. Ah. Pordos. Agoy! Ang karon yun pe. Tida. Naniguro pa kong daan. Puda. O saan ni Goro? Goro ka? Oo, naniguro ko na. Nagsuloob ka, Silpi. Bote mo silpi na ko. Kita ka. Ah. Para kang labayan ng mga butilya nga baso. Di plato ba? Ah. Sifting ogo. O, nya, safety ka na, safety ka. O sifty kayo. Kay, pag doon ako, puspusam di ko butilya. Unya. Kinalungnik. Ah. Buwak kong lungnik. Oh. Kapalay ko gusto lumih helmet atong higayon na. Oh. Kita tumaso pre. Pwede ka kuyawan ako eh. Ayaw yun, kayo nagasiwit ka. Oo. Mote pinag... Mote ako i-apply. Sa... Pagdaga lagi, mau mo i-apply. Bida ako, di silbi na ko, pre. Ako sawa, ignore ko na, biyaan ako eh. Ako pre, di ko kabiasa ko asawa pre. Kaya bisang ingon man anak siya taon, pero mahal ko kaya na siya. Ipakaslan ko gud na. Bida ako, pre. Kung silbi, anak. Bisa ko sa kanakong gugma na gusto ko asawa, pero nanay, aon gali ko, kanang lupa na kong gugma na, oy. Mga ikaw, no na, nang mayo. Ha? Ay, mabuta nga may laing na kung pagitabo nga mga buti mo. Ay, ino ta. Uno na, nang mayo, pre, Luming. Pre Silvestre, Napalay ka mo ba? Nagpa! nagpalabay ko ganang mga pipilak adlaw nga wa ko muli sa mua. Para yun, pagpabugnaw sa unahon na sa kong asawa ba. Kunya, misway kong uli sa bahay. Yan ako sa amo. Mayon tagwa na masuk sa pandag na ko dati. Pero di lang kong kumpiyansahin ni Bita. Ugtan anak ko nga murag suko pa. Aw, sirit na po ko. Ya, dahil musuna ko. Musuna ko, be. Ay, ang ako helmet na bilin sa ilang pariluming. Ano eh. Bahala yun eh. Bahala lang eh. Musuna lagi ko. Ayaw ka Day. balik ka? Ginawa ko. Atsa! Ayaw, Day! Haskang dalihan ako nakabuga. Kunya, nakita na ko nga murag kalma na akong usawa. Murag dili na kay init ko ba? Nanghit ko niya nga muadto ko silang bayago. Ang animal nila ko, kita eh. Wato sa tingal to siyang kapit, karon ka lang yun. Sundan ti ka. Hagtok pinag-agtan ni mo aning bulas baseball nga murag kahit mas pinangkal nga bahaw. Ha! Bay, Bistre. Masaag ng kaple. Wa ko masaag diri. Sa agong taon, niya lang jud ko. Kay kuan ba mga ko dispensa ni Mrs. nimo. Katong nakita mo dito sa kulon. Ubay, nas Mrs. nimo Susan. Di aman. Dali, suot na rin. Ay, pasensya na kaayo, Bistre, ha? Naglagot pa ko sa mga asawa na itong higayo na, oy. Bastusan niya, oy. O dili kay pasto lang ito siya ni Susan. Buangon gyud to. Ako, dili man ko init ako. Pero unhan gani ko, Bistre, busukon man sa kukugido, kuan ba, gidubatay ba? Gusto na. Sabto lang nato ang asawa ni Bay Bistre. Saon, ingon ang gidaan ng utok. Lisod man na. Di na lang dito mo. Papu-papa kay. Lisod na. Mao bitaw eh. Nga, kuan ako ni pangalan jud ko pasaylo ninyo bay. Wala kaya sa ato Bay Bistre. Ato ra may mga asawa. Kay, pag uli sa kong asawa, pwede mang lagutan niya kay murag na uwaw sa ubang mga tao ba. Oo, oy, maog yun. Tinuod yun na, Bistre. Nauwaw ko ato, eh. Kay diha ba ito yung mga tao sa atong duol? Ay, haka bitaw gyud ni asawa ko eh. Pero lisod maguning akong berdungon ko. Ako may mabuto. Mupiti ko dahil ko. Ni Ana ni Baya ay nagunsa ka ning kanahan niya. Ang iyang tingaling kapit ang nga niya. Karon ka, panit anak ko. Ay, sorry lang kay Bistre. Pero,
Waman may maglagot din mo. Kato naman imong asawa nga ngilaan kay batasan. Ay, gidawat ko naman abay, nga bati nagbatasan ko asawa. Pero sige lang. Aguntahon ko lang yun na siya bay. Saon nga, asawa man na nako. O, sige, Bestre. Biyaan taon na mo do, ha? Kay marigo pa ko. Gang, ikaw na ibahala ni Bestre, ha? O, sige, gang. Ang animal, o bakit mo gawas? Unsa ka na sa sud? Halaing gina pa man na. Karon lang gid ka. Putan lagi kas tumoy nimo. Ang bulas baseball. Kalabayo lagi kay ko ay. Sudlon ko pa ka, ha? Nanay ni gawas. Mao man nababayhan ka tong mitagad ni Bistre dito sa skolon. Daan palagi ko iya lagi kitong kabit. Nalagtapis pagtualya. Murag kikan gini kumbati ning duha. Hoy! Asa ako bala? Ha? Asa ako bala pagawa sa animal? Ah! Ay! Aray! Ay! Cha! Umba ka lagi! O, ginugo. Gang, naunsa ka, gang. Naunsa ka, oy. Ano na bay? Oh, day badang. Animal ka. Giunsan mo ako asawa, ha? Giunsan mo. Imo ng asawa? Ako ni asawa. Animal ka. Ikihati ka. Ikihati ka, talbahisa ka. Dong, Bistre ko andong ka. Kung sa may gibuhat mo sa asawa ni Beago, kung sa gihimo ni mo, Abi lang kong imo siyang kapit. Mautong akong gilabay ng bulas baseball. unsa? Mao na ni Ron, purbida. May resulta na kabuang sa akong asawa. Patakalag pagkabubo. Isundan day ko niya. Pita, nagtuo siyang miadto ko sa bahay sa akong kapit. O, pipinanaan niyang akong kapit ang asawa sa akong amigo nga si Bayago. O, sa ibuhat niya. Purbida, ilabay og bulas baseball. Pero tira magsakita kay gahi kayo. Nakuyapan ko si Susan. Og mao niya ako problema ron. Kay mukiha maging si Susan. Ikiha niya ang akong asawa nga si Badang. Sa may akong buhaton, ani. Mayo ka nga pasagdag na nanako akong asawa. Pero maluoy ang sagod ko. Palihog tabagi ko ninyo. Unsa may akong buhaton? Unsa man, kung kamo ang pasultihon, Silvestre. Good morning, Bob! Good morning, Bob! Lord, Thank you, may Lord. adlaw. Mama Mary, salamat sa tanan. O, sa tanan nga namati ka doon, ang mga mga adlaw, salamat sa kanunan ninyong pagpaminaw na mo. Katong iyang asawa nung abubuan kayo? Abubuan kayo, sobra na sa ito kabubuan niya asawa at Pres, puro dili mayo. Oo niya, kato. Gilabay niya o Bulas baseball. sa baseball. Oh, purting Ikiha siya. O, gahi ka ng bulas baseball. mas mayong mutagam tumabayana, makiha Ayaw nang makiha sa siya, magkaibawot siya nga. Oo. Sa'yo piya, ha? Pagka di bang babae, okay ba ng mga bubuh kagulyat, no? Oo, basta nas lugar. Nasa lugar nga, dili ka manapat o babae baron nga ibugib dudaan niya. Gaduda ka di ra ba tinuod, no, di ba? May takong tinuod pa pero bisan pa. Kay makiha ka man gyud kun manapat ka. Kanas Lisa, Ate Pres, di yun mga bubu. Oh, no, dili, no? Maglabay ra man na. Di na mga bubo kay manglabay ra. Labay kutsilyo, labay baso. Bitaw kay kanang pangabubo Goliath, timaan man na nga doon na kay pagpati, you know. Pero naa sa pangabubo nga nangabubo ka tungod kay wa kay tingali di kayo love pero pangigi Pangigi, bitaw. nga nangigi ka nga dunay sa lain gi atiman istorya, kay gi istorya katuan. Oo. o Mao na kada pang mangigi. garbo nimo ba garbo ba na Sino na garbo natin, Pres? garbo. O, nya. Pero kining iya nga nagasa siya, ang mutagam gyud ni siya nga ikiha. Makiha Nga, basta, tinuon na, Ate Pres, ka na Nga. panutihon nga, ang tao ko nung mahigugma, silusok. doon ay uban. Di ba? Depende. di Kay ba? tao ka nga siluso, bisan mo sikuan ka gyud. Pero kana ba natural man na gyud kay para nako kay makaagi bang kita gina. Silos man gyud ka? Silos man kita. Oo. Depende sa na pero di ka magbinastos ha. May silos ka. Bati, Oo, di ka magbinastos. Kana iyahang gihimo god bi badang. Aw sa pangalan tong iyang sa to'y pangalan tong Dadang? Dadang? Badang. Badang? Badang? Oo. Di maayo nga gilabay niya Gilabay gud niya nyo. si Pagka sa Susan taon, kalibutan, oo. asawang ago.
Kalit lang ba? Kalito niya. Kalit lang ang iyang bation nga kuan, buhat. Lagi nana daw Pari na. atong Apads, huwag ka kaagyan, Apads. Wa si nang nurse dito mga. Sige, pagkasakit-sakit ato sa asawa. Kung ano siya na bitaw nga. Butang ito sa nursing bitaw. dili. Na-insecure na to sa nursing Tungod kato. sa iyang Doon na gipati. siya gibati. Oo, doon ang gipati. Pero sa una baga. Naibaw po siya nga, si Pads Gili, doon Oy, sa dili pagka ko ang Si Tigili dito pukaon og mga babae dito sila Ate Pres. Dili gi mo ko sa nursing. Katong manuktok siya. Anong tog na si Gili? Patay! Dog. Wag yun to sa nursing town. Tabagin na tabagin. Kabaga na lang, Pads. Dila ka na mo apel. Bitaw, dili maayo gyud na. Yung Dili maayo. panalitan, kita ang mga bubo man gyud. Pero, atong ibutan Normal sa lugar. gina na to Ate Pres. Oo, Basta atong may ibutan gugma sa ka lugar. mabubuga pero. Nga di ka Butang sa magbinastos lugar. ba? Di Oh, ka di- magbinastos. Labi na ka to imong gilabay. Na, Maayo na, to. magkiha ka Dili gyud to, ana. dang, Dito maayo dang abot lang. Muna nga. Kana, bana ba yung nagpatambag ani? Lima, maldita si Badang. Uy, kay yung lima kayang Oh. bana, dadagmaso, dadagaksa. Naagid eh. Ayo. Nagyan ka. Kanira ba sa bana nga magpadaog lang sa asawa nga inana? Sobrara? Murag, katawaan ka sa mga tao po. Tinuod na. No? Ang mga tao ni mo, moingon nga kaluoy besad ana. Nalaliman kayong maluoy ni mo. Kaluoy besad ana niya. Uy, daog kaayo. Ikaw Oh, yun. yun sagoy ko Tinuod, ano. uy, kay lisod kayo. Ikaw sagoy ko ano nga. Padaog man sa siya good, di ba? Padaog man sa siya nga sawa, di man siya kamaong mukaan. Pitol. Tinuod na. Ginga lagi siya. Ako pa ng asawa ba? Sultiya di ka ba? Wala, Biyaan di. ko na ba yun? Di, lisod na yung inaana Kay nga. naana naman, naanda naman. Andir-andiron lang ka. Naan Ikaw ka ba? na? Butsa, ikasultin mo na. Huwag ni siya asawa. Siya may asawa. Unsa man. Unsa man ko dong. Kana bang andiron kag asawa ba? Siya di lagi na siya asawa. Oh, lagi. Oh, siya asawa di ay, dili siya bana, asawa ra. Dili ka nang pingon ka nang usahay o ka nang yung partik pangabubo na ako no kay kolor ko no nasa gugmas asawa or sa bana. Dili sa kuno mga bubho kanang na ang ulay gugmas May pero ingon ang gugma. lahap na. Di sad Di maayo. maayo lagi. Oh, labi na wa kay nakita. Oh. Gawat ko na siya nakita. No? Duda sige god. O dura sige nga kasagaran na ba ang ubang mga bana kay imong butang-butangan mingon nga buhaton ko noon eh. Yung tinudon ko noon eh. Ah, dili, do na gyud sa plano. Ay plano ang Kana gyud bana Kana, may nana, on oh, tinudod ko na ana gyud plano. Nagi plano Pero mo kaya yan. sa atong Plano. Ikaw na, may baka inaana mo ko Ate Pres. Wato yun eh, pero na. Kuna na gyud plano. Kay ka mangingibog ng mata nimo, mangibog kayo na. Abutan ginis tigiligin. Pero- Bilibar. pero kasagaran sa Mami sa ti ay. pero kasagaran sa akong mga kasagaran Oo. sa akong nakailang mga laki nga dunay mga asawa nga medyo maldita kanunay taas og tingog di ko sila ganahan mo puyubay. Oh, Usahay dili inigabot nila di lang laman ni hapon. Oy. Adto na sa gawas sa laman ni kana kay hapon. di gusto samok ba? Oo. Kapoy man na paminaw ring nagger bitaw nga asawa. Bisa Unsay- sa mga anak. O sa Kana kay yung sa mga kay anak. pabulungan na abang katong giingon Jisburha. Asa to? Katong ingon siya nga mas maayo pang mupuyo kas kabingawan kaysa mutipon kas asawang yawyawan. Okay na. Oo na. Ingon ana kay kana bitong kanang inigabot bito kay kasagaran ko sa mga asawa inigabot kanang na ang ubuan ko ng sapatos ang bana, trapuhag singot, ilisan, sukaras pagkaon. Nga na may uban na. Ha? Panahon na. Ug na ay mga asawa, lagi po yung mga pinangkaong asawa, oy. Sa may mo gusto ka, gusto ka hagok kong asawa, ikabot mo. Di ba sige kupot cellphone, sige Facebook. Mao na, kanang Facebook mo sa nas nakadaot. Oh. Ug ako'y bana niya, ako asawa, nagabot secret kwenta ng Facebook, kanang cellphone, ako bana niya abot ko. Di mo na mao. Di mo na mao. Buot na naon, gigutom na baka, pangutan-on. Mugara sa bana na kay sawa na ko eh. Buwan ay ko. Di man god, mao mo ko na eksakto. Mao ko na eksakto. Para sa bana. Katong Adili okay ra man kana inig-uli nimo kana imong asawa mo anda pagkaon okay ra na anda pagkaon eh. Ubus pa to to. Raya na sapatos. di only erta ha. Kadto Kita di. ni subo sapatos. Oy, Kadto di. pagkaon. Kadto di giingon nga Miyerkules, Martes, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes atus kabit. Biyernes, Sabado atus original nga asawa. Gahinanjog duha ka daw yung original nga asawa kay inig uli niya dito may ngumutang original magsukad na ko dong.
Ni ayat ko ang gitunuan nga. Ang kuan. kabit. Ang kabit. Di ka! Hanay mo kobra! Hanay mo kobra! Sobra! Gano'n din nga ito, Mrs. Kabit. Uli lang sa Mas sahod. grabe pa rin yung kabit. Musakay ko ng helicopter. Pero katong mga bana nga, usas ako nakuha natin press, mura akong na-inspired. Nga naman. Ay, bayot na lang ako. Babay. Oh, nasiyo! Salamat po pala nga, Tito Lumanon. Kung ako ang Pasol Tihon.